Nagusa ka dira, Mads. Ha? Nagusa ka diha. Ay, nanguha ko aning mga kuan dahon sa pagatpat. So, ano mo na? Hindi ka bala kung saon eh? Wala. Latan. Ano latan? Latan. Latan nimo para ipainom nimo sa imuhang mga silingang chismosa. Uy, wala ko mga silingan nga chismosa, oy. Kasi wala, ikaw na adaghan. Ikaw pag akong gipanguhaan ani kay para kuan. Pataka. Suko pa ko nimo, nya ora ingon nimo kay maglata ko nga na kay para sa imong mga silingang chismosa. Wala naman na nauso sa chismosa ron. Mads, Unsa na uso ron? maritis man. Taka ramang ka. Si Marites na lang.